Sulod sir, sulod. Anaon na po akong papa. Ano gigapos man? Dili kinahanglan puso na akong papa. Dili kinahanglan puso na akong papa! Mga bastos mo! Dili kinahanglan puso na akong papa! Dili kinahanglan puso! Dili kinahanglan puso na akong papa! Dili kinahanglan puso na akong papa! Pusin ako ninyo! Pusin ako ninyo! Dili kinahanglan puso na akong papa! Unsay sa lahat akong papa nga ninyo inaon! Unsay sa lahat akong papa nga ninyo inaon! Pusin ako! Gusto ka! Pusin ako! Pusin ako! Mayor na, Brad. Dili ako ng amahan! Unsay sa lahat sa kumahan! Pusin ako ninyo! Pusin na! Pusin na! Pusin na! Wala ako doon na akong papa! Puyugin ko dito! Gusto ka! Unsay lagi sa lahat sa kumahan! Unsay kong sexual at uwain mo kares! Unsay sa lahat sa kumahan! Tungdugay kong tubig doon! Ay, pagkon. Kumpiyansa, ay, pagkon. Unsay sa lahat Mac. sa kumahan! Mac, tubig, koy, tubig. Ulo na kumahan niya! Pay kong tubig, tubig. Unsay sa lahat sa kumahan! Pakog tubig ba? Tubig, tubig lang. Tubig na sa kusakyanan! Dili lagi. Tubig lang, tubig Dili lang. lagi. Wag dito ba pagpalit sa 7-Eleven? Dili lagi. Tubig lang. Tubig na di sa kusakyanan! Saan ka? Bawal na sa Bawal lagi. Nga naman kay konsehal. Dili, unsay lagi sala! May sala na ko. Unsay sala sa kumahan! Sir, kung siyan ko sir, SB member ko sir, ngayon dili ko. Igor min igor gid mi nagpakuan sa akong unsay lagi ko. mali yun. Pagsunod pa rin Pangutanan ni Sir Sumagang. Nakabalo sa ako. Si Mayor Sumagan? Medyo, Major? Major. Ah. Ay dili. Mo naman nilang instruction, walay pasudlong, walay pagawson. Mura gid mo istorya. Eh, tuyo, tubig lang. Eh, dito na siya. Dito ra. Mamay sa 7-Eleven. Dili ko nila masundyan! Uy! Unsay Tawag. sala sa kumabahan! Tawag ng tagpuan, tawag ng tagpuan. Relax lang, relax. Ayaw mo paging nana sir. Hello. Ayaw, daw, batiyon ko ninyo, pati ako ninyo. Ano di ba ko ninyo patulog? Ayaw, pati ako ninyo. Dili lang pagkanan, sir. Ayaw, unsa may katawag ninyo mo tubong na ko dali. Pwede nga si Sumagang mo, sir. Dili, sama nila order. Si Sumagang mo, sir. Dili, pati ako ninyo tayo ako ninyo. Sige, pati ako. Ilabti ko ninyo. Sulod na! Ako na sulod na! Ako na sulod! Dili lagi pwede mo. Dili lagi Pati pwede mo. ako ninyo tayo. Ibigay sila ma! Isang to. Nami kuno. Malagi ng order lagi. Malagi ng order. Kung saan ako apuhan niya, sir? Ako Unsay apuhan, sala sir. sa kumabahan! Sir, man ako apuhan, sir. Bakit kinakasunan? Makan lang kung kaya kung nakasawa. Lagi, ako nito. Unsay sala! Mana yung kulata, Brad? O, mana na? Luoy ka, tiguan mo na. Wala. Tiguan, luoy kayo. Akaman ako lulo. Dili sa ka, gaman lang. Akaman ako lulo. Sir, ayaw. Ayaw pag inakasal, sir. Violation, may violation. Ayaw mo pag inanaw, maun sana sa... Sabi po din tao ni eh.
lagi sir, dito na sir. Ayaw. Okay. Inyo lang. Pusil ako, pati ako. Unsa man ang sala nimo? Unsa may makaso ninyo na mo? Unsay sa ko papa gigas. Ano inyo magisunod og bilang sa akong apuan? Ayaw, kinsa man ka? Kinsa man ka? Unsay sala sa ko papa. Kinsa man ka? Sige, patay ako. Pusil ako. Ay mo pag na oy. Nga anong kinahanglan nyo yan yun ako man. Pusil ako. Dili pwede. Higapos ka? Ipictura niyo? Nga anong inyong higapuson? Nga anong inyong pusilo? Higapos sila. Ano magiunana man mo sir? Unsa may order? Man in order. Order! Papel mo! Damoy papel! May papel! I-video na! I-live eh! I-live! Order akong gipangita! Order! Ayaw mo palabi og paggamit sir oy. Grabe pod mo sir oy. Dili ta komunista! Unsay yung... Pusil ako! Man yung dalaw ng Pusil apuan. ako! Pusil ako! Inganaon. Sir, dito na sir, dito sir. Ayaw ko nimo gi ay ko hilabti. Ayaw ko hilabti ba? Ako ko, konsehal mo sa lungsod. Dili! Ito mo! Ano mo, ako ning apuan. Ako namahan! Oh, di ba? Unsay yung search warrant? Sa may katungod din yung abugong ni ani. Sa may katarungan ninyo ani. Ayaw mo pag inana sir. Ano gisulod ni ambulance? Ang order! Illegal! Okay, nakabalo. Sa kanyo ano eh. Kung inyong ibitahan sa korte, way problema. Magtagal din sa mga abogado. Di. Pag inana sir, uy. Itong talong mo, di mo maglas. Kung iso mo, di mo maglas. Ayaw ko hilabti sir. Ayaw ko hilabti sir. Ayaw sulod diri. Ganang mo pa ka, maduol man ka. Kunin! Alam mo na mayos na kunin! Anak ni! Sir, Live! amahan na mo ni, may amahan po mo. Ay ba pag yung Kung anak? ano yan ninyong amahan, kung sa inyong bakit. Kung na mo yung order sa korte, ipagawas sa among katubangon! Sakit ba ko nang nanaon? Hello, ate. Oh, gidag, walay, kuan diri. Walay papel. Wala mo'y papel. Unsay inyong order? Ngayon niyon yung ako mahan. What's the order that you're holding? This is mo ba ni ang insakto? Mga inform ang lawyer. Dahil, Ang lawyer na ako nang likod. Inform naman. paano ang What's the order? tayong mga dito, ate, paraan? Kung politika, di ba na eleksyon? Dili ang order, dili ang order. Sa akin. Unsay rason ngayon yung dakpon? Oh, Kaya tungod na mo yung mga aman. hindi ka magkakuman dito, General. Dili, wala may. Ako istorebe. General, dito. General. Arco. Hello, General. Good morning. Hindi, sir. Wala, sorry, sir. Walang order. Kung is an order, they can talk to us peacefully. Why they are dragging my papa? Grabe po day. Oo. Grabe gid. Anong rason ni PDRR mo na kunin si papa? What's the order? Bakit hindi sila makapakita ng order? PDRRMO. They are not the court. Di ba kuan man na kanang Yeah, sa but they are not the court. Kung si Ha? Governor, hindi siya korte. kanang PDRRMO sa kuan man na kanang mga municipal risk reduction may nana bitaw. My father like a criminal. Hindi, ginapos pa nga. Pinasakay. Grabe po mo inyo magigapo sa mga apuhan. Oh, pero ako, nang gusto ko pumasok dito, inanuhan ako with RD lang. Dala pa mo og daghan tawo, mga insurance ninyo diha. Aron ingnon nga ang suportas tao na ninyo. Ay mo pagpalabig paggamit sir eh. Wala kami. How come you refuse us? Anong pangalan mo, Major? Bakit? Ikaw yung nag-hold sa akin. Anong pangalan mo, sir? Basta Major ito. Ano order na? Oo. Kabalo ko.
Oh, Lagi, ito. follow the order. Unsa man nga order be? Hindi, ito, Di sa pinapicture. pagkuhan, Walang pangalan. Patanungin, ayaw. Hindi magsagot. Sa gabi na ito, Kernel, please, wow, Jen, huwag kayong magpagamit dito. Huwag kayong magkabit. Maawa naman kayo dito sa mga policemen. Hindi na lang may ulang ang hospital ang sunod lang mo. Ah, manday ni dili pwede. Uy, dili di pwede i-transport oy. Dili ni pwede. Anong i-transport man og kuan hospital? Pasukin. Kasi hanapan ko ng order. Anong dalon mga hospital? Anong dalon mga hospital? Wala man sakit. Nek, inig mag-transport mi dito padalong. Unsaon man may nandalan? Kamo may manubag? Kayo pidyarin mo ba? Kamo may manubag? Ha? Kamo may manubag ug i-transport ninyo? Kayo is not my father. Your medical team. Why are you here? We're not asking for medical help. Wala may sakit ang apuan ngano inyo man ang sakit ng ambulance. Ang nagdalo ni hospital sa dalan, hilabtan mi. Kamo may manubag? Inyong gobernador may manubag? Taka raman mo eh. Your conscience. Wake up, people! Please use your conscience! Because you're following a demonic order! Wake up! Unsa man taon mo eh? Ang order mo. Hindi ako pwede. Makalo sa pagkakala. Pagpanaog sa usa ka senior citizen sa opisina, dalan pa ninyo usa ka batalyon. What's your order? Nguna na, nga klase inyong tanaw namo. Grabe. Doctor! Tell me! Dili na namo dalon sa ospital oy. We don't need Oh, nag-video po medical sila. Oh. help? Ito talaga. PDRE mo ang giordiran ni Gobernador. Ah, PDRR mo. Kaya Unya, ipadrag naday akong parents according to General Coop. nay kuan diri kanang disaster. Nay nagbaha ang musipyo. Ano PDRR mo man nga nagbaha ba di ang musipyo or gilinog ba di? Nag-abot sa lawyer. Pagwas ako ang sa order. Adong ng lawyer. Good morning kaayos tanan. Ha? Ay, video? Nasa order? Wala. Dili! Bahala ka pila i-disobedience niya. Bahala ka pila i-disobedience. Nga nung ipasakay ni. We have to wait our lawyer. Ulat lang ta sa abogado namo. O bilang kung i-firing squad, pwede. Disobedience yung bagang. Kamu mo na disobedience. Peace and order. Mandrag ng gini. Mayon. Dagang maminal. Polis nag-drag. Polis. Pinsa mga polisa. Muingon siya, pidiyari mo. Polis. Polis ang naguyod sa akong ginika akong amahan. Polis. Alam sa kasayuran sa katauhan. Manawagan as presidente. Aw, abi ko ang orderan PDRR mo. Yang anong policeman mo yung nagkuhan? Drug. Hello. Hello. Abi ko ang PDRR mo na sila para sa mga Policeman. Tawagin si Colonel. Tawagin si Colonel. mga disasters ba? Bagyo, Isa pa man mga eh. lunop. O, kani o. Kani. Ada yung driver eh. Ah, wala yung driver. Wala yung driver. Wala yung driver. Wake up, people! I wake up! The sun is accidental! How cruel is government! Grabe po doy. Hoy, Ginoo! Pulis may kakuan. Yung chapa Pulis. down. Giun sa man ka dito. Ha? Ha? Napoy civilian? Eh pulis. Grabe po doy. Ah, nya gitagaan mo gituok ka dilo. Gituok ka? Gigapos sila. Gigapos ka? Gigapos! Gigapos ka? Oo, gigapos! Grabe po doy. Gitok! Gigapos! Grabe. Dili ko. Ayaw lang uy.
Dili ma'am, kailan mo na mo ma'am. Ma'am, kailan mo na mo ma'am. Dili mi nana nga klase sa tao ma'am. Onsay order, ahay Dugay. order. Oh, ayaw na. Kay taga station ni sila. O mo lagi, anong pag-ausuman ko? Mo lagi. Pero lagi Wala, follow. What kind of order are you following? It's part of the government. Grabe, ang order sa gobernador, ang PDRR mo may ang giorderan. Ngayon lang. I-video na, i-video sis. Di na magod ko kasulong na yun. Huwag ko ni-insist dire. Grabe, pudboy. Oh, napay mga nurse, napay mga kuan. Anak na. Tapit na magalito. Kinsa na si? Kinsa na? Hello sir, dinrag ang pera. Papa ko, at pulis talaga ang pumuka doon sa paano, dinrag. Grabe pudboy, doon sa ni sila nga ang ilahang Wala. ang order sa gobernador, giorderan niya ang PDRRMO to drag the elected mayor from the office. Dayon, unsa may labot sa PDRRMO ani? Tao ni sumadan. Niya, niya yahapong gapusa na kung lulo. Mayo ba dahil na gapuso nila ng senior citizen? Grabe po doy, paggamit giningayon ng mga polis. Kasi nag-insist talaga ako. Dugay pag ikay may gipaso dire. Nagsimba ko maunsa niya mga pan dire. Mga apuhan.